Matud pas kadaghanan, kadto daw mga bisita nga gikan sila kan, manghari daw to sila. So nini nga video mo ni atong tapikon. Katong mga maalamon nga gisgutan sa Biblia, tinuod ba gyud nga manghari to sila? Tulo ka hari. No naman ay kanta na 3 kings, tulo ka hari. Okay? So mo ni atong gisgutan karon. Ug atong kutloon kana sa Matthew chapter 2. No? Chapter 2 verse 1. No, verse 1. Natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya may mga tawo nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nagabot sa Jerusalem gikan sa sidlakan. Okay? So, maalamon sila nga gikan sa sidlakan na niabot sa Jerusalem. So, ang giingon dire wala siya giingon nga hari. Dili mga maalamon nga bisita gikan sa sidlakan. Okay, so atong nadungog nga sa mga plaza dunay mga decoration nga tulo daw kahari, tulo ni kahari sila. No dili. Kay kung mahitabo nga tulo kahari na 5 na sila tanan. Ngano man kay si Herodes atong panahon na hari, nya silang tulo upat na. Jesus Christ kay hari mabutos mga hari. Di pila naman sila kabuok nag-abot. 5 na. Dili igsuon mo ni. Ang Biblia nagaingon gitawag sila og maalamon o sa lain translation gitawag sila mago, umagi, no? Mago or magay, mga magay o mago. Unsa man ning mga mago, magay o maalamon? Ang ilang trabaho mao ni mga astrologers ni sila. Unsa man ning astrologers? Nagtuon sila sa dagan sa mga kabituonan. Okay? Masayran nila ang untop nga takna kinsay na tawo diha. So kani nga klase bituon nga ilang gistudihan, dako kay sila katingala ug bisan layo ang ilang lugar sa sidlakan, mi-travel gud sila pila ka mile adun lang adtuon kining ilang natun-an nga bituon nga maoy nagrepresentar. Gitagaan sila kaalam pud sa Ginoo nga magrepresentar ning bituona, masabtan nila nga si Jesus Christ ni na tawo sa Bethlehem. That's why wala sila pagduha-duha bisag unsa kalayo ang maong dapit sa Jerusalem apan mi-travel sila kay ilang adtuon ning bituona nga nagrepresentar sa pagkatawo ni Jesus Christ. Okay, unsa itawag nila? Mga astrologers. Unsa pa ilaing termino nga magamit nato para nila maalamon mago. Kini sila nguni sila gitawag og mga kings maker sa ilang mga dapit. Unsa man ning mga kings maker? Kings maker ni sila sa ilang mga dapit. Sila kay mga wealthy man ni mga dato man gayon ni sila. Sila ang mutuboy sa ilang dapit ug kinsa ang mahimong hari. Okay? So silang tulo mao ni sila ang mga kings maker. Bali sila ang mutuboy kung kinsa ang dapat mahimo nga hari sa ilahang mga nasud. Okay karon. Sila gigamit sa Ginoo aron nga matuboy si Ginoong Hesukristo isip kings, isip hari, no? King of kings, no? Hari sa mga hari. So kani mga tawhana dili ni sila manghari, kundi sila ang magtutuboy para mahimong hari ang usa ka tawo. Okay? Mga kings maker, munang na misinterpret sa kadaghanan nga sila kuno mga hari. Dili oy. Sila ang muhimo sa usa ka tawo nga kanang tawhana mahimong hari. Sila ang mutuboy. Okay. Karon nahitabo nga pag-abot sa Jerusalem doon na po'y hari nga Herodes. Balin sukuan ni Herodes kay siya nga ako may hari unya napadaylain nga maghari nga gitawag si Jesus Christ nga maghari sa mga Hudiyo. So nasuko si Herodes ngano siya hari atong lapita. Okay? So dili to sila hari igsuon, dili to sila 3 kings, kundi mga kings maker, mago, magay or mga maalamong bisita, astrologers, mga nagtuon sa dagan sa kabituunan. Okay? So para sa kasayuran sa tanan, dili to sila mga hari. Nang dili ta mobili man nga mga hari to sila, kundi maalamon o mga kings maker. God bless. Kung bago pa kaninga channel, ayaw kalimot sa pag-like, subscribe o i-click ang notification bell para updated ka sa mga sunod nako nga mga video. This channel is all about Christ. Dili wala ni siya nag-introduce og relihiyon, kundi ang pulong sa Dios may atong gituki
atong gitino pag-ayo, gisusi pag-ayo kung tinuod ba ang mga gipangsulti sa mga tao. Because the Bible says in John chapter 8 verse 32, when you know the truth will set you free. So the truth will set us free. God bless you so on. Glory to God.